Vice Mayor, mao pa ko natapos diri sa Ipil, alas 9 na, pasakan ako sa Lipata, uwi na. Nagsugod ko alas 9 sa buntag, nahuman ko karon alas 9 sa gabi, giurot na akong tiro Ipil. Gikan dito sa Kapuwason, Manliti, San Roque, ilang-ilang, Kumamila, tanan Ipil. Sampaguita, highway, Putuhan. Dari ko, wala may ko sa iyo.